Kani nga kahoy daghang kay unod, oh, naraw. Oh. Daghang kay unod nga kahoy. Ang tawag sa amuha dani nga kahoy kuan. Ang tawag sa amo dani kay kuan, basikong. Basikong. Tapos nindot ni siya pang kuan, pang lilihi. Kana magtanom ka og kamuting kahoy. Tapos kamuti, kanang kamuti. Kanang bulangoy ba kamuti nga bingala mo. Tapos kamuti dayon nga bagon. Nga kanang sweet potato, mo ni mong ililihi kung magtanom ka. Para kung unsa kadaghan ang iyang unod ani, mao pud kadaghan ang unod sa imong kamuti or kamuting kahoy. Pwede pod mani kung magtanom kag mani para daghan. Oh. Nara kung kauban, oh.